and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Wow! This is a miracle. Milagro bang ako pagani sa inyo? Of course! Dali! Dali sa Sojay. Di nila tas gawas magsultiwi na. Imong gibaharan si mama. Naibaw ka na di ay? Og tumanon ko yun ang mao kong bahad, Jay. Kung dili mo i-surrender na ko ang imong kasing-kasing. Ako rin nakasa ni mo. Musa nga nung iamong mo ang ilang kinabuhi. Naibaw kong mahal mo sila. Og labaw ng dili ka magkatugot nga may daotang mahitabo nila. Pusaon-saon ko ikaw pag-angkon. Kung dili ko i-apil ang imong inahan o mga igsuon. Dautan ka gyud. Ikaw mo hinungdan kung ganun nahimo kong daotan. Ayaw kog himo ang rasyon wina sa imong kadautan. Hakog ka. Ang imong kaugalingong interes mo ra imong gihuna-huna. Wa ka ba maghuna-huna nga sa imong gibuhat? Din ubay-ubay ka nang napasipadaan? Imo naggisugba ang imong kag sa kayo sa impyerno? Kaya nga naman di ay. May nakapamatuod na ba ni Ana Jay? May kriminal bang namatay? Unya mi balik? O nagpahibaw nga tuwa siya sa impyerno? Ha! May nakasulti na basan nga pulos kayog yun ang naa sa impyerno? Og pait ang kahimtang dito? Wa! Wa, di ba? Ang importante nga samtang ni atas sa kalibutan, ni atas kalibutan sa mga buhi. Kinahanglang magmalipayon ka. Po sa kinahanglan nato kining pahimuslan. O kay ikaw, mao may akong kalipay, Jay. Dili tayo kabuhian. Di ba, Jay? Ayaw kog kabyo ni. Mahalo kang makita ni Anastasia. Ayaw siya i-apil ning ato karon panagsulti. Pero siya mo inapatik di si mong kasing-kasing, di ba? Kung siya man, nang hilabot ba siya nimo? Kung siya man, nakakita ka bang mipakita siyang motibo? Maunay gisakitan kong maayo. Ang usa ka babae nga matud pa sa imong inahan, may topak sa utok. Propeta pagkakon. Maunay naghatagan mong pagtagad. Gihiluan mo lang ang hunahuna sa kong inhan. Hinungdan, nga ingon niya na ang pagsaway niya kang Anastasia. O kung sa ditoyo mo, kung nga nang may ani ka. Aron ipabakwi ko nimo ang imong bahad. Dili. Uy na mga inusinti ang imong biktimahon. Pwes, kargo sa imong konsensya kung dunay daotang mahitabo nila. O wa ko magtiaw sa makong bahad. Ipablatir ko daan ang imong bahad. Dili mo daog ang mga daotan batok sa katarong wina. Mao ba? Ako pa rin mo? Mas maayo pang mubiya ka na lang din ni Jay. Balik lang unya. Kung mausab ng imong hunahuna. Kana, kung wa pa'y madisgrasya sa imong mga igsuon. Di ka siguro ko nga wa magtiaw si Wina sa iyang bahad. Doon na siya gisaligan. Kung kinsa may imong gisaligan, Wina, ipaniguro ko mabuntog siya sa among mga pag-ampo. Hapit ka na ikaw maangkon, Jay. Tuwa na siya. Milakaw nga nagduko ang uho. Tingali, naglibog na siya kung unsay maayon niyang buhaton. Aron way madisgrasya sa iyang mga igsuon. Sayon ko ra untang mapaluhod sa kong atubangan si Jay kung si Anastasia mo'y akong baharan. Pero nga na ako may noy mahadlo ka, Anastasia. Uy! Niya malagi ka, Jay! Ha? Hala? Lanang sa mga uy! Asa man gibogan ka sa akong amiga, ha? Uy, tug-ani ko, uy! Nagbuwag na ba mundo, ha? Nganong ingon ana imong pangutana, Carol? Gitug-anan magkuko ni Fanny. Nga nagkisulti na ko nun si Day Anastasia siyang inahan. Tug-anan ako nun ni Dayan, sinang Milay, bahin sa inyong relasyon. Mutugan si Ann sa iyang inahan may tungod sa among relasyon? Uan, guilty man ko nun si Day Angie. Wala kay kusultihin niya ni Ann. Ay, tingalig ba
paikog lang siya musulti nimo. Bisamot magkabugat ang akong gibati. Kaya nga no di ay, uy, doon na kay problema. Doon na lagi. Ug maglisod ko sa pagsugod unsaon ako sa pagbatbat nimong akong problema. Ug bisamot pag ginikabugat tungod sa imong grong gisulti. Mag-inom ta? Mara man tingali ni bugtong paagi aron makasulti ko nimo sa akong problema. Uy, Sige na pa. uy, yung taon, Inom kanusta ka, kanusta pala tao ka magkato na ng inom, uy. Sige na Rol, maluoy ka. Na, wag ko makasabot ni mo, Jay, wag ko kasabot. Bugat ka na akong problema, Rol. Ug kung ako'y pasultihan ini, mabuang tingali ko. Sa? Daywin na. Nahadlo ka na ako? Ngano? Nakatimahaw ka ng dugo, tita? Oy, wa oy. Kuan, nahibaw kong dili ka makahimo ni anak nga rin ako, day. Mahimo ko. Tinod-on yun nimo ang pagpatay na mo. Tinudon. Kung magpadayon sa pagmagahi si Jay sa pagsurrender sa iyang kasing-kasing nga rin ako, hutdon ko ka magpatay. Oo, na. Ay, ing na lang taong ko nagbinuang ka lang, day. Dahil ko nimo padayonon sa iyong bahay. Roseng! Ay, Niya si Jay! ay, Kap! Ay, kuan, wara ba diri si Jacob? Ako lang siyang huwaton. Mudayon ka, Kap? Hindi Dali, mal. dayon. Mubalik ko. Oh, Wena, asa ka naman? Kuan, human ako sa kuntuyo ni tita ka. Diha ka una. Ay, salamat in taon, Kap. Habiban akong madidbol na me. Ay, Kung sa'y gisulti mo, Roseng? kuan, Kap. Ay, hewa, Kap. Hewa ra. Ambot unsang gahuma ang nagtukmod. Ang muanay ko din sa inyo. Ug maoy ako nakita si Wena. Ay, dili tinuod nga may tuyo ka ni Jacob. Muling ko doon ako kadiyot sa inyong suod, Roseng. Aron makatuo si Wena nga may tuyo yung ni Jay. Ug gikan karon. Kinahanglang magbantay ka na, Roseng. Ilat pirmi ang inyong portahan. Nganong namalin mata din Uy, ato kita sa tindahan, no? No, kalaig yung tanaw, no? Nga mag-inom-inom ka dito, samtang ako, manginanaw lang ko nimo. Dili di ka makigtagay nako. Amaw! Nganong may katawa man ka? Asa ko? GRO nga makig-inom gid nimo? Uy, puyo di aji, uy. Tesa, uy. Kaya bang gusto ka magyong mahubog? Aron makatugan ko sa kong problema. Dili di mahimong tug-anan ko nimo, bisag dili ka makainom. Mauwaw ko, Rol. Unya, unsaon mo pag siguro nga motuokos imong isulti ko nakainom ka na? Tagayin ako higayon, Rol. Kung makasugod lang ko, diretso-diretso nang ako pagkumpisal nimo. Ay, daoy. Kung pisal ko taon, uy, mo ready kong pari ini. Sabta ko, Rol. Nahala. Sige, bahala na. Sabton ko ikaw kutob sa akong mahimo. Day? Ay, Auntie Fanny. O sa parang magibati ngo. Natugan mo na ni mama ni mo ang may tungod inyong duhay, Jay. Gaan ang ako muna-huna. Ingon mo na akong dughan, Auntie Fanny. Unya, makaanhin na si Jay. Ambot lang ka ha, Auntie. Wa pa na namo istoryahin ni Mama. Mas mayor at sabday nga. Wa mo ipamugots ka na butang nga. Madugay ba, makasabot raman na sa mama ni mo sa mong kahimtang. Nagmahay gani ko, Auntie. Uy, unsa ba yung magimahayan? Ngagihatagan ko kakawasan ang akong kasing-kasing. Malipayon ka man ka sa inyong relasyon. Malipayo noon. Ay! Uy, unsa pa may muna unday, uy, nga malipayon ka naman. Ako gani, hagbay rin ko pinangita sa akong kalipay. Wagit mo abot, Auntie. Idlas. Pero di ko masugot nga, mamatay na lang ko nga di gyud makatilaw og langit. Unsay langit, ate?
ate. No, nakadungog yun ang kontrabido. O sa tong akong nadungog nga langit. Ay, kadungog sab ka, no? Ang nagdungog ko din busa ba kadungog jud ko? Nga wa mo man madungog ang kinatibuk-an sa kong gisulti, be. Nakadungog ko. Pero gusto lang kong makasiguro kung sakto bang akong nadungog. Ikaw ate, nagmahay nga namatay ka na lang. Unya, di gyapon ka makitilaw langit mo ni ako nadungog, mo ni ako nasabtan. Ay, kadungog gini ay. Kubidya raman tong auntie, good ma. No, dili to kumidyo nga ako. Tinud-anay gyud. Hala, nabiya nas Biblia ate, nga way bayot nga makasud sa langit. Ay! Iyoy! Gibundok ang sagrado ko pagkataw. Gibundok yun. Gayo yung idakdak. Okay nga no, di tinood. O ano? May nadungog ang bayot nga namatay. Unya, mibalik og nagdangoy-ngoy kay wa siya maka-enter sa langit. Wa man tingali. Auntie, ayaw na lang nalisas mama, uy. Nga no, nagtuok kang nalipay ko nga imo kong gilabanan. Anastasia, bisag imo pa kong gitug-ana sa tinuod bahay ninyong duha ni Jay, pero wa ko pa ihatag kanimong akong pag-uyod. Ma, Hoy, nasa naman ka diha? Namuha naman ang imong dunggan. Sa mano, akagahapoy ka isog mo tog anak ko sa imong problema? Unsa ang guga ni Rol? Kuno galing mailog ko ni Wina. Mailog kang wina? Sa na, uy? Hinupog na na, Jay. Wala, hubog No. ka. Tinud-anay ning ako, Rol. Huy, nakasiguro ko nga iluom lang ni Dayan ang sakit nga embation. Sa gayon nga mao ka na mahitabo, Jay. Pero, mag-agi ka una na ako. Unya, dayon ni auntie ni mo, Fanny. Maayo ni mo, no? Dulo na mong tabang ni mo, aron maangkon ni mo sa Dayan. Unya, magpailog ka lang di ay ni Wina. Nataya ang kinabuhi sa akong inhanog mga igsuon, Rol. Kung dili ko hatagag gibugaton ang bahan ni Wina sa akong pamilya. Tara, seryoso ka, Jay? Mahal ko si Ann, Rol. Mahal ko kasi Ann. Pero, kinabuhi ni Mama ug sa akong mga igsuon ang maalaot ko mag-inisog ko sa pagpakigbatok sa bahan ni Wina. Dili pa ko gusto mawadaan og pamilya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!